guys na nakasakay ng Jin. Okay ra ka Jin? Hagard ka sa mga mata kay wala may mga tub. Guys, nagkakatong hangin. Nagkakatong hangin. Kay mig taxi. Pero pag muli na dari guys, nagsakay na kong motor. Santo ninyo. Para magdali ra naman tag pero taxi Kaya among tuyok, di bali mo sinyo, simba na po ko. taxi lang may among gisakyan kay yun na sila mo sakay katong motor. Ako kay bakurang usa. Sakay ra man kog motor aron diri ra kadyo ko makaabot sa kay doon ra man pwede ra pud Malakaw. Ang terminal. Ako di ay. Dari nangaon guys sa desa Milias Food Drinks. Lamig ilang mga sudan dari na Junjun gapas na halipaya kay kita na si Jang Darling. Naitag sa guys kay nganong nangitem ko no dari niwang ko no. Da nangaon mi dari. A few moments later. Hi guys! Gihulat naming mama. Kami sa akong doggy. Gabian dito ba? Na! Ante! Yay! From Bohol to Cebu. Ay, sa labang dantihan. Isa, maligsan ka dante. Kakagwa mama ka. Ning bukad man ang imuhang balahibo. Uy. Katawa man lagi ka. Gimingaw ko nimo. Ali, ali, ali. Ali, dali. Dali. Mingaw lagi ko nimo, dali. Ali. Ano ka bahadlok naman ka? Mga pabo guys. Ano isang gilain kay nasaba ka doon ay mga iro na daghan dari pabo. May manok. Oh, ka cute. Dali. Ang gilain ni si kay kuan, ijang tuha ka nag-itlog sa ijang asawa, yang anak. Dia si guys nangitlog na si daghan kadug itlog tuwa sila. Kamusta naman ka? Okay ra ka diha? Itlog si Ja. Ha, okay ra ka? Glum-lum na. Diya guys, na ano, diya ang prinsesa guys, dami nag kuan dari kay mag kapi-kapi kuno mi dari sa ay nagtimpla di sa milk. Nainim dagsa dari di wa man ni pagikan na ho. Dagsa si Jag kalit, diya arang linawa kadug dagat. Linaw kay dagat. Guys, good morning. Good morning. Ako na po di guys, si Ruby Probinsyana, nakabot na ko dari og Cebu. Diya diaghang prinsesa. Diya ijang ikaw sana nak. Ang gidani jang pasalubong nga kuan. Pinat wa ako nagkiss-kiss diya pagabot guys kay bawal laging magdudu. Bagong abot gikan sa kuan kay nali ko na Omicron. Naghapon wa pa si may maglablab na ni diya pag abot na kay man siya mudu pag sudnas bay guys. Salubong ko ni diya og kuan alcohol bubuan ko ni diya alcohol kay madlek li ko ni si jag makuan ma sipunon. Mingaw man ko dan yang prinsesa man ni na mo ko mga prinsesa daghan gud ni ang bunso Florami prinsesa po to na ho. Si Aliana gimingaw jud kong Aliana. Jarang hilak na guys kay mingaw day jigado ka ng dali ra kado ko dito ba na
Nagsakay ko sa barko gahapon, naghilak ko, nagtuog ang luha ni DJ nga kuan nga nang malik lagi tati. Nang lingaw ka adyo guys. Diyan sa ama nang namo pugoy pamilya dari, mingawon man pugos ang pamilya. Tabok na lang ko didto. Kay maluoy jud ko nanay nga nini ko ako bawi lagi ko ang pagkabata nga mo ako sa primo alaga ni nanay. Tabok-tabok lamang ko didto ka tigum-tigum ko pamasahe guys. Da salamat day kaadyo sa ninghatag din na og pamasahe. Kadong uli dari Cebu ja di man sa magpaminsyon og kinsa sidya. Da salamat day pud sang ni Florami kay ija po kong kitagaan og 1,500. Nakapuno-puno po naman ko andari guys. Da karon guys ang bana dari niin siya nga amo kunong bahay butangan ni jag subdivision division butangan ni jag division guys kay wa among bahay tibuok kwarto ra jud na kay nagbaybay rami ko kay mo lagi nang dugay kadto Miss Manila ja muli rami dari Cebu kay anang manimpala dito tas Manila guys ja wa tay kaugmaon nga puro ra trabaho ja wa tay matigom nga kwarta kay puro pang bayad ras bay si eskwelahan service sa mga bata ja lala mo koy college ron guys graduating na karon tuiga ja o karon tuiga ba di ba sang year sila mag-graduate June lagi, July. mga July siguro guys graduate na sila guys ja ing lagi sana ma magpa-sponsor ko na si tita kung mag-celebrate ko nung isang graduation ja maging lisod man karon di man pwede mag-celebrate og graduation nun guys kay tanawa guys ag Will Shark gali wala gali mo gawas wala mo pakita dari ja mo pakiton guys dato okay gipakita na mo na sa una nga ingan hang bana wala jud kuno mo pakita ag Will Shark nay mga gis pero why Will Shark nga mo pakita manang wala jud mi kita dari hang bana. Da salamat ay kaadyo sa katunihatag kay makahimo na mi og kwarto-kwarto sa among bahay. Palit ko na siya 2x2 karon. Kay isa ko nung himuan og kwarto-kwarto kay nagkagubot among bahay among mga pidaanan, narapos kan-anan yan na ba guys sa hamong pakita nun dyan sa porma sa among bahay ang kagubot. Ya, nangka may hang pumisisa lagi na handa. Kuha na po ni siya guys, grade. Sa grade ka na? 7. Oh, grade 11 na ni siya. Lami na na. Ja, hinaat ko nga kanihang bata nga. Wa man ni Riyab, wa man ni 17 years old pa ni pero wa pa sila nagka-crush ba? Nagka-crush na ba ka na? Wa pa. Isa maguyab-uyab ha kay ngira bas Tita Julie. Kailangan ko no makasawa ko no kaukuan. Professional jud ko no kay gwapa lagi ko no ka nga na. Gwapa di ka. No, gwapa di ko sa di magud ni parehag naong guys, insa nga liwat ko na hon jadi man guys kay gwapa man jud ang anak. Ba. Di lagi. Di lagi. Ja daghan kadtong salamat sa mga bag-uning subscribe ug mga viewers. Amping mo tanan guys, daghang salamat jud na di na mo matag sa tagsag pasalamat isa-isa kay ngayon ang atong kinabuhi dari nga kuan lisod ka mag signal na wa pa di jud kanak mo Buyago eng. taas na jud ka mong here na Mama, paputol kog buhok. inyo kay pabuto na to na si kunat karong pwede nakapang ilo Ha? pwede pang ilo ni gusto yung tae pero kasi diyang buhok ang pabuton sa diyang kunat kapit na maabot Ayaw sa kunat, lagi. Di lagi na sila musugot. Dapat kupla na. di jud kay na ang ganahan ko nga taas buhok jud ka dihang utron guys kay nahi daghan kadto kong buhat dito kay napay hang mga tanang duran daghan wa man maani haputong anihon kay madulong puto pabayloan nag-itlog dira sa mong silingan ang hatod karon hatong anihon ron guys mato ko dito diha ka na piko dari sa mga tanom amsa naman ni nga wa naman man ni kuan gud ni guys ang manigi butang ang ingani kay halagi ni pa hinahinadon og saka wa man na pasakas babaw ana sing buhatag ingani kay rong saka dari ja haraman ni sang bantajan ug mo kuha na kay ang pasakon kari hinon kay murag ni saka na
Diyan gisurbi guys kay basig wa pamubui. Diyan gibubuan na nila. Yan yung buwak ag kuan. Ila ding gibubuan guys. Jadi nagahang mga yung dahon na pud siya. Ang gisurbi guys kay hawan ning gipang kuan pagikan na kay ang inita ba dyan basig mamatay. Ila di pong gibubuan. Iya gihatag ni nana. Sudya nana nga gihatag. Madyo kay inyong gibubuan. Hi, duha ka bata diha. Nang pang bitay-bitay. Hala, naghanag buwak. Naghanag buwak ag kuan. Napud guys, sarang dakuan na siya na ah. Bawang anong nagisi man ni dahon. Diyan sa kana, yung bagjang. Oy, nga naman tao mo. Atong tanawan na ka mga tanom dari guys, ug unsa na ni? Diya kanihang kuan ka naguba man ning ahang bitay-bitay nga sa una na manibay nya karon na ning bunga na pud siya oh. Basa. Bunga dai siya guys. Wa gali na niya si kasuha kay mo lagi ni uli lagi kog buhol ja. Pagikan hawa man ni mga bunga na anay mga bunga na oh. Diya ang tanawon po dahag ang lumusito guys diya. Naghanag bunga. Pagikan na si dari, gagmay pa na siya karon dagke na. Na dagke na siya bunga. Daghan man ni siya punuan to pa dadto, mga punuan uban. Grabe nga sagbuta guys. Daghan pa kog trabaho nun. Nadaot po niyang mga kuan, daghan ako trabaho nun. Diyan nagahang batong wa man nila. Aniha. Pag ulgi ka na ka nag-ani man ko dani wa nila aniha diyan na anak ko ana. Ladja. Diyan mo naging guys sa tanom ko natambok adto na. Pagi ka na hana sang gitanom. Oy saba. Kanang ko ana 5 beans tambok adto na. Ana sang gitanom pagikan ja karon ng ana. Wala nila aniha. No ko. Ang 5 beans na wala nila aniha pod kay ano naman aniha na og mahinog na kay arong ano sa tanon. Sinsa na mo guys ang pabo kay nagsigig katawa. Kaya daghan kaduguan oh wala pod pang anihan nila. Yung kung anihan kay ihatag sa dito sa musilingan nga ang hatag itlog. Na daghan kadugunga sa babaw. Naog na ni uban dari sa ilawom. Nang naog na. Wala si kasuhan yung mga tanom kay malagi na si tugbol. So adlaw guys ja. Kang mga kuan kapajas na nagna. Day ni mananghilin kay gitagaan ko ni jag banda. Diha jud gida kay aron makasuway pug mga tanom ngani. So hana sang itanom karon. Lagi niya busy kadyo ko ron guys dari kay imbis magpahuway ko di ko makapahuway kay kita ko dari sa garden nga unsa na kuan dari nagtilapia na may tilapia dana guys na mo gamay nga pispan dari kay kaning ijang sabaw po dani guys ug fertilizer po ni siya pwede ning ipambubo sa mga buwak para manambok kaning jahang mga tai sa isda. To this is ilawom to ah. Na si isda. Ni isda na si ilawom. Dako na siguro na ay to lagi dako na. Dako na kul. Dako na si Jakul. To dako na sila Ni tilapia na si sila Ilan makitaan guys kay wa pa na mahinlui kay dugay wa hinlui na ana siya hinluan mo ni pangbubo na sa mga tanom.